Mayang buong adlaw Sugbo. For today's ganap ni arangkada na pod ang serbisyo karaban diri sa lungsod sa Sambuan para sa atong mga kaigsuonang Cebuano sa segundo distrito. Dali atong tanawon ang mga nagkalain-laing mga serbisyo sa Kapitolyo ug ang atong mga partner nga ahensya. Tara! O kauban nato nga misalmot sa atong serbisyo karaban, ang Pag-ibig, ang PCIC, ang SSS, ang DOLE, ang DILG Cebu Province, LTO o guban pa nga national agencies nga misalmot sa atong kalihukan. Og usapod sa nakahatag og kanindot sa atong serbisyo karavan ang atong Cebu People's Action Center nga nag-distribute og free hot meals nga lamian kayo nga pagkaon para sa atong mga Cebuano. Salamat kaayo sa inyong mainiton nga pagdawat nako. Bisan pa sa atong mga problema giatubang dito sa Kapitolyo, wa gyud ko malimot ninyo. So mao gini ang purpose namo diri sa serbisyo karaban nga dili gyud walay Cebuano nga mabiyaan. So kung di mo makadto sa Kapitolyo, kami moanhin diri kaninyo para mohatag og serbisyo. After all, we are public servants. Naami diri mo serbisyo ninyo. Daghan kayong salamat, Mayor of Argao, Dalaget, Alcoy, Buluon, Santander, Oslob, and Sambuan. Maayong hapon kanatong tanan.